Mayong adlaw kaninyong tanan. Salamat kayo, Sir Manuel Ronquillo, ang atong program director sa atong stasyonan sa simbahan, ang stations DXDD, AM o FM o radio, television, uban sa pagtugot sa atong mahal nga arsobispo, ang mabalantay nato dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Salamat kayo nining kahigayunan sa pahinumdum, pasabot o pagdasig sa pagtambong, pagsuporta sa atong pagsaulog nausab sa pangilin sa mga payag karong Sabado pohon. Mga igsoon, kining pangilin sa payag tinuig ni nga panagtapok o panaghugpong sa katawhan sa Dios dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Matag ikaduhang Sabado sa bulan sa Oktubre o atong mahinumduman, gisugdan kini sa atong ni Arsobispo Jesus Desado, ang kanhin natong magbalantay o Arsobispo sa Osamis. Sanglit ato man siyang nahinumduman, mulitok ta kadiyot og pipila ka pulong sa pagampo alang kaniya pahulay nga dayon ihatag kang Arsobispo Jesus Desado og Ginoo ang magbalantay ug ang imong kahayag nga walay pagkapalong mga dandag unta kaniya. Salamat, Monsignor Desado. Usa kini ka kalihukan nga nahimong tipik og kabahin sa programa o kinabuhi sa atong Archdiocese sa Osamis. Alang sa, ang tumong niini, alang sa dugang pagpalig-on sa atong simbahan o dugang pagpalig-on sa atong pagtuo. Sa matag misa misnon, uban sa atong debosyon sa pinangga natong Birhen sa Kuta. Usa kini ka higayon sa paghandom o paglabas sa gihimo sa unang mga Katoliko Romano sa Misamis, no? Ang ilang pagduaw tapok diha sa ilang mga payag, no? Nga payag sa kuta sa mahal nga Birhen aron sa ampo ngadto sa Ginoo pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa kuta. No? Ila kining gihimo sa una sa atong mga katigulangan. Sa kahigayon nga sila makaduaw sa Ginoo sa mahal nga Birhen aron sa pagpadangat ngadto sa Ginoo pinaagi sa panabang sa atong mahal nga Birhen. Kung unsa man ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi, unsa man ang ilang mga damgo sa kinabuhi, unsa man ang ilang mga tinguha, mga kabalaka, mga kahigwaos, no? Sa kinabuhi, mga problema. Sa panghinaot, uban sa ilang lunsay ug tim-os nga paglaom, nga ang Ginoo kinsa naghingapin sa iyang gugma o kaluoy kanato, mutabang kanila sa ilang padayon nga paningkamot sa adlaw-adlaw. No? O kining maong kinaiya, kung inyong mabantayan, hinukan ni o dinasig kini sa gibuhat usab sa unang mga Hudiyo, no? Mga Hudiyo. Kinsa giawhag, no? mitubag sa awhag sa Ginoo. Sa paghimo og mga panaw-duaw ngadto sa Jerusalem katulo sa usa ka tuig, no? Nya ato ning hinukad sa basahon sa Deuteronomio kapitulo 16 o bersikulo 16 nga nagkanayon, no? Akong basahon kadiyot ang giingon sa Deuteronomio 16 bersikulo 16 nagkanayon, tulo ka higayon sa matag tuig ang tanang lalaki ninyo kinahanglan mo adto sa alampuanan aron pagsimba sa Ginoo didto atol sa pangilin sa pagsaylo, pangilin sa mga ting-ani ug sa pangilin sa mga balong-balong.
ayaw pag-adto sa alampuanan kung walay dalang halad, no? So kinahanglan nga ang matag usa ka ninyo magdalag halad sumala sa panalangin nga inyong nadawat sa Ginoo nga inyong Dios, no? Nga kining katapusan nga yung pangilin sa mga balong-balong o mga payag. Atong panahon na himuon nila sa sulod sa 7 ka adlaw, no? Umaw ni ang gisugo sa Deuteronomio kapitulo 16 bersikulo 15, no? Nga nagkanayon ingon din sa ulugan ninyo ang maong pangilin pahinungod sa Ginoo sa inyong Dios sulod sa 7 ka adlaw dito sa dapit nga alampuanan kay panalanginan man niya ang inyong tanang mga paningkamot aron magmalipayon kamong tanan, no? So nindot kayo ang sinugdanan, ang diwa ug ang tumong nining maong kasaulugan kay lagi hinukad man sa balaang kasulatan. Ang ato ang paglabas niini uban gyapon sa panghinaot nga ang mga panalangin sa Ginoo kanunay natong masinati sa adlaw-adlaw. Kini atong panawduaw, kini atong pangilin sa payag, panahon usab kini alang sa pagbalik lantaw nato, review, pagbalik lantaw, paglabas, no? Sa tibuok balaod sa Dios nga diha sa kasabutan tali sa Ginoo ug sa katawhan sa Israel, no? Itawag usab kini nga pangilin sa panagtapok, pangilin sa panagtagbo base sa basahon ni Zacarias, no? Kapitulo 10 saraman to. Kapitulo 10 bersikulo 8 ngadto sa 10 pod, no? Unsa man nganong gitawag man ni og pangilin sa panagtapok, panangilin sa panaghugpong. Ingon sa man siya. Tawgon ko sila ug tigumon ko kay giluwas ko man sila ug padaghanon ko sila sama kaniadto. Bisag gipatlaag ko sila sa kanasuran, handumon gihapon ako nila didto ug mamauli sila uban sa ilang mga anak. Kuhaon ko sila sa Ehipto ug sa Assyria ug dad-on ko sila sa Galaad ug sa Libanon. Ang tibuok yuta mapuno sa katawhan. So subay niini ang atong pagsaulog sa pangilin sa payag karon Sabado pohon. Ato pong paglabas ning maong pangilin usa ka higayon nato na kita maghugpong, magtapok, maghiusa aron sa pagampo, pagday, pasalamat sa Ginoo ug sa pagpangayo sa iyang dugang panalangin alang kanato, no? Ug tungod niini gitawag usab kini nga pangilin sa pagpamauli, no? Calling back home. Again, mo pod ang diwa sa atong gibasa gikan sa basahon ni propeta Zacarias, no? Ug sa atong panahon karon, no? Kining pagpamauli, itawag nato ni og pagpamauli sa mga balikbayan. Di ba? Dayag kayo ni nga kinaiyan nato sa atong panahon karon ang pagpamauli sa mga balikbayan. Kinsa man ang mga balikbayan? Ang atong mga igsoong mga Pilipino, mga misamisnon, na nanimpalad sa laing nasod. Nya matag karon og unya human sa pipila ka tuig, mamauli aron sa pagduaw sa ilang mga pamilya, no? Bit-bit ang ilang mga bunga sa ilang mga sakripisyo, kahago, trabaho alang sa maayong kahimtang o maayong ugma sa ilang pamilya, no? Subay niini no gilauman sa atong simbahan nga lokal nga simbahan nga ang atong mga balikbayan, no? Ang atong mga igsoong mga misamisnon nga tuwa sa laing mga lugar dinhi sa Pilipinas ug sa gawas sa nasod, no? Nga sa ilang pagpamauli sa atong probinsya sa Misamis, himuon nilang tipik o kabahin sa ilang pagduaw sa atong probinsya, sa ilang mga pamilya, ang paghimo usab og mga panaw duaw sa mahal nga birhen diha sa kuta, no? So isip kahigayunan nga ila pong aron ila pong
madimdim ang katamis sa kasaysayan sa atong pagtuo sa nga nahimugso diha sa Birhen, diha sa kota sa mahal nga Birhen, no? Mga binhi sa atong pagtuo isip mga misamisnon, no? Ug niadtong tuig 2018 uban sa pagdasig sa atong kasamtangan nga magbalantay sa Misamis, pagbalantay atong amahan sa pagtuo dinhi sa Archdiocese sa Osamis, ang atong pinangga nga si Arsobispo Martin Humuad, no? Nauyunan niya og sa mga kaparian nga ang paglusad sa usa ka programa nga gitawag nato og payag sa mga kabus. Sa unsa may tuyo nini? Aron sa pagsiguro nga ang diwa sa pangilin sa mga payag pinaagi sa payag sa mga kabus magapabiling buhi ug labas kanunay, no? Ug sukad niadto ubay-ubay na ang mga payag sa kabus ang natukod dinhi sa atong Archdiocese gikan sa Bonifacio paingon ngadto sa Sapangdalaga, sa Katipunan, sa Makalibre, sa Jimenez, gani sa wala pa kini mahimugsog yun nga isip programa, gisugdan na kini nila ni Father Danny Rodinas o mga kauban, no? Na nga dinasig pod sa maong maayo nga panig-ingnan o lihok nila ni Father Danny o mga kauban. Oto nga nadasig pod ang tanang mga pare uban sa pagdasig sa arsobispo nga atog yung himuon ang formal ang maong programa ang payag sa mga kabus. Nga unsa may asa man ang pundo nining maong payag sa mga kabus. Ang pundo nini gikan sa kolekta sa mga nobina misa sa pagpangandam sa palakaw, sa pagpangandam sa piyesta sa pangilin sa payag. Ingon man ang kolekta sa misa sa adlawan mismo sa piyesta o sa suporta sa matagpari nga among nauyunan labing minus, pwede po mahatag og labaw, no? Labing minus 5,000 pesos kada pari. Kani mo'y tigumon kada tuig bahin-bahinon sa tanan nga mga parokya aron sa pagtukod na usab ug laing mga payag sa kabus. Para asa aron bisan humana ang atong pagsaulog sa pangilin magapabiling puhi ug labas ang diwa sa pangilin sa mga payag diya sa mga payag sa mga kabus. Salamat kayo sa inyong suporta o malipayong piyesta sa pangilin sa payag kanatong tanan.